Lisod kaayo guys nga magkasakit atong kinikanan o ato galing na sa kung atong una nga kini na ang kinatapusan, kini na ang katapusan. So bisan man Lord og ganang daghan og mga trials ang kinabuhi, pero I pray in silent Lord na unta ang tanan lumalabay lang Lord, ang tanan pagsubok ng sa kinabuhi nga maabot sa kinabuhi. At the time Lord nga katagaan ko ways sa Ginoo, siguro nakaingon ko kanay kini na nga time nga ako patuloy akong kinabuhi nga nagauban gihapon ka kanimo. Kaya ang Ginoo naadjud kanunay, basta mo tawag lang ka, naaniya anda maminag mo tabang, basta mo tawag lang ka nga naa siya mo tabang kanimo every time nga maabot ang mga struggles sa kinabuhi. Pero wala igapoy surrenderan. Sa ako lang po, sa akong family, bisan man lang og daghan og mga pagsubok sa kinabuhi, pero wala gihapon ko ni surrender. Usa gihapon na kaayo nga blessings ang kinabuhi. Kay daghan karon nagpakamatay, naglaslas, naglaboy-laboy tungod kay usa na ka depression sa kinabuhi nga kuwang gali og pagsalig, murag uhaw gali sila sa Ginoo. Although na sila Ginoo, pero wala pa jud gibutang nila sa ilang kasing-kasing nga bisag asa man sila Lord nga maabot, gihatag gikuan gihapon daghan mo niya nga nagaandam gihapon ka kaniya nga wala gihapon nimo sila pasagdahi tungod kay ang Ginoo naa nagauban ka natong tanan. Wala man tay mahimo kung kabugot na sa Ginoo, bisan man happy ka karong orasa karong panahon na, pero at the time tomorrow we don't know what happened tomorrow. So we should be pray always, repentance, thankful always. Kay kanunay oras nga atong gigunitan, importante na kaayo sa atong family, importante na sa atong kinabuhi ang time nga makausa sa balik sa atong together with our family Lord sa susa, to enjoy and put God first no matter what happen, no matter what happen inside and outside, nga ang Ginoo nagaiya o nagauban ka kanya para matudluan ka sa iyang mga buluhaton nga maayo diha para nimo. Kay kung dili maayo, dili jud ihatag sa Ginoo, pero kung maayo sa imong